Wah, gerak ini tuh. Wah. Kan lagi dengan doa. Kimia. Udah lagi ke baju nih kau bau. Niwang maning ke bawah. Niwang ning ke baju ah. A few moments later. Hi guys, good morning. Diana Miss Maribuhok kila Ate Julie. Wala ko ka vlog dito sa Alicia. Pagi ka na mo. Dali-dali naman mi. Ito kasi las pura mig sitiri na pa-check up di ami dara gibilin las Ate Julie. Tapos Mama Julie's gawas. Busy. Aga mong bibi katon na. Uy na si Kimyat nagkauna og. Sarap nga tong makauna. Mulberry ano to te? Mulberry. Nagkauna si Kimyat tong mulberry na. Dari ka. Ano sa man? Ti, aw. Ti bitaw na ni mabot na. Kantora. Kau, lami dai, kantora. Kaano sa mulberry ano ya? Wala buhay mo kakuin. Lagi ka outstanding, sayang. Sayang ka ajo. Daghan na ra ba di sa lingkuan? Ngano ba dingoy? Ano man na, be. Ano sa hangin? Salamat ka, Ma'am Joy. Dahil isuot ng Kimya, talibonggi, padang t-shirt. Takto na Kimyatin. Nagkuha na nagmalbiri. Saan madali naman ang matantang. Suot na sa mga basing amay. Di, masih ganahan ka mula to. Malakaw na sila. Tanaw, kitik-kitik. Ano na siya para kuan karam. Ito adit to, pa na mga gipsud. Ano na naisud kaya Hindi na? naman isuod. Lagi, mag-iktin-ikti naman. Sasajaw na lagi natin. Awa, gukod man las Kimyat. Ingan na. Saman kay mong tatay mo sasajaw ka. Awa, awa. Hop, ingan na nilang duwa dito. O kalit man sa kapog di Kimyat. Ano na sakay na? Ay na. Dako ko ba sa ito di mo kimya? Ang lujang Iliya kamatoy. Nakupas bibi. Tuntun. Dami ilang Mama Julie. Gara, bari kami sinina katon. Uniform man ni silang duha. Asa ba nila pa doon? Sabot ko din eh. Yan na nila, maglambing-lambing. Lambing-lambing ni Kimyat. Awati. Kaya nga siguro na si Zati isang maguwang. Ano, pinahana ba? Okay, ganun di mo guban. Nga na, wala silang duha dito. Gakas-gakas siya. Kita. Ano? Wah, gerak ini tuh. Wah. Kan lagi dengan doa. Kimia. Udah lagi ke baju nih kau bau. Niwang maning ke bawah. Niwang ning ke baju ah. Luwi ka jenis kimya to mabut ana dini kay kabayan dini. Maanad man na, magsihiran lang misag kurab if. No. Patubangan na ni Chang, anas naong na pa na may yuningan. Dali, di gura ni kas magana. Umot naman, uy, sa kaday, kamatoy. Igura na bagiras daya pero na. Ganawan. Tidua ka na. Tubang day, magukod-gukod na sila. Da. Tinikti ng bata. Kapag sila pura may usitiri, nagpa-check up. Balik ko ito lang guys. Masuk kay giuban mo. Lagi. Madara lagi uban, may nakalaag kung may daray Ate Julie. Ano sa mama? Alaya! Delikado na ngipon iti. Na ngipon, impas yung ngipon di mo day. Kibon ito sa bibi. Na? Nadali yung bukit lagi. Batas mo. Sila maning duha magsige dua-dua. Hindi nila gusto mo baro. Sila yung nagdua-dua. Labas Kimyat. May bata. Ay, mata na magamang bata. Tan. Kapag madalis-dalitun. Kapag api lagi amazan. Yes, mata naman. Halo, mga yuyuk mati ya. Ay, nabundos na ko. Ano naman sabi? Give more. Give more. Kano sila silingpan. Mata nagamang bata. Gamay. Mata nagamang bata. Gamay. Mata nagamang bata. Pangipit sa kamot do. Ayaw kita ng kamot do. Ngok na. Kamu na ba mga pasang una? Ngok.
na sa ICM ang mga batang gagmatoy. Si Dalton ug si Kimyat sa laang nas ICM. Buk na sana ni. Kukum ni buk mo sa. Imang gutong tingog na. Ha? Na itong tingog. Saman. Tara na pa dyan ni Mama Meron. Tutong, kanina mo. Ganito ang mga nagsakay. Ah, Parami. Kami, dito Ramis elevator. Si Paramis escalator. Ni, man ka pa? Ano yung pangita? Ngita na kankuan? Ha? And horse. Sama din. Mukha mo ka din. Sama din. Kami nakuhaan. What na skimyat sa mga order? Sa imong order day. Sa order nimo. Ha? Sa order nimo? Ang sila imong i-order. Puting man na isang i-order na ni. Ano ito ba? Iring na imong i-order eh. Kung ano lang ang iring sa bahay. Sa isang i-order? Iring ko no? Iring sila. Si Angela ring. Sila. Ang sila ba? Si Angela kung ano isang orderan ko. Ayaw mo pa sa imong orderan. Nabigsid ng lagana. Mag-order ka. Magkantin. Ha? May green ko no. Bawal tiri green. Kaya lamiin. Green. O siya sa agamang bata. Ano sa may imong order ton? Dalton. Ano sa imong order? Dalton? Uy, sus, ginukuwag siga. May sige tanaw, guys. Ay. Sus. Sus. Siga ra ko na isa, ha? Siga ra ko na isa, na? Luuza. Siga ra yung pili. Kasi sa naglutok ni mo. Kauyo, ako ni mo pakanayo, ha? Oo. Mo, ha? Hinday, niinom na kaday. Manamig pa nga, na guys. Managi take out. Ang guban. Ano? Uy, gino ko makasaan sa ka. Kabayad din sa tagbaso. Nakakuha na ka? Kena? Kena? A few moments later. Oy, nako yung mga bisita guys. Ang pag-umangkan ka na ng amina ha. Arang ko pa hakadyo. Ako yung nakatimandan sa gamatoy pa. Dada pa ang bagong pag-umangkan. O na ika. Bila naman ng pag-umangkan. Ikalima naman siguro ni. Anak sa maguwang bajen sa. Karipad si Clyde. Kanay guys, kanina hapon yung pag-umangkan. Nakukuhaan siya guys. Nakalimot ko kung sarato yung kuhaan na siya di princess isang lawas. Gusto siya muli-li ni Dalton kay idol kadyan ni Zakadus Dalton na si Baby Clyde ang pagmangkin na guys. Asa ang kaliwat be? Hay. Asa kaliwat? Tanaw si Jo. Karon pa may ka kuan nagkita kay arang mga bisita. Sakit Kaya. na Dalton. Busy naman ka Azus tita, di nakalaang. Kani nabuhi. Hanay pagmangkan guys ya. Karon pa may nakita sa kad kay mo koy laglaag sluway. Busy ka Azu. Ito ka mag-Clyde dan sir naman day ni. Stilan. Naik among bata di uy. Manghudas di Dalton og pila ka kuan. Pila ka duha ka buwan. Adi, duha ka buwan no. Maguwang ra sa bibig duha ka buwan.
Dali sunod. Ano man na, Dalton? Naman. Ano ba siya? Yan, sige, sa tanaw na. Uy, lamon. Uy. Oh, nyoman to. Nasimag sa tanaw na. Video ba? Ignas. Ninyo Renard. Namiangan ni Ninyo, oy. Ninyo. That's Clyde, guys. Si Clyde, si Zia, ang dakian ng Badzi. Maragamadza pa na sang man. Karon grabe nang dakiang Badzi. Ha? No. Diba? Ang dali ara dun managkagbata, no? 14, bago pa na nagka-14. Gukod na sila, gail. Habog pala. Niyan lagi kong si Bibi o kani, mura pareha silang habugan. Si Gail, ug di. Murag si Gail, ug si Ja, sila may kakuan ko agilang height. Mga 5'6". Aso, wow, day. Kaya tangi apil og Miss Buhol. Tibanggas Miss Buhol, ha? Bantay. Bebe, harang ko pa, harang ba sila yung pag-umangkan guys? Ano, we? Dali, liwat sa ijaan. Ako'y nakatiman ni Masuna, sama-sama. Murarap sa ko kita si mong bisong. Ha, pagkuha nila rang nang hilak, kay gimingaw ko. Ano na, may babay. Sa sunod na puti. Tanawag ang alaga. Ito na. Dali raman sila guys, ng hapitra. Lilira silang bibi. Kana, let's go. Oh, be. Kaya mo. Bye-bye ninyo. Bye. Sunod na pagkakita, be. Yung di na busy, be. Puhon na. Hello, bye-bye. Clyde. Ikadyaghang pagmangkan na. Arang ko pa, ha? Habaga ka zubuyak. Taga-suktiin. Bye. Ngapit may kay Igor. Sige, ato tayo po. Jakay das Bibi ari. Mamut lagi ko. Moy, man. Laaw mo ba? Si Bibi. Nasingin tawag lang tao. Shut. May shout out ko no, Floor. Si Kisayan. Salis, Salili? Salili. Salili agad? Oh, apelido. Salili. Salili. Ah. Kay kuan man siya. Followers ko na yung Floor. Pwede po nga, kamong dahan na Puhon ra mo hapit ratas luway. Nagpus na ko. Oy. Eh? Sa laol. Itag laman, itag. Bye-bye ninyo. Bye-bye, Zia. Tanawa. Habog man ha, diba? Harang habuga lagi. Harang habuga ang pagmangkan guys. Tanaw ninyo na. Kanapan. Bye-bye. Dari sa tanaw sa bata nga. Ano ba nagkikis-kigis man kong yaya? Bye-bye, be. Oo na, makuha na ko. Zia, bye. Grabe kang alaga, ang ang kabaw. Lagi, mo tayo atiman sa una. Si Zia. Manila! No. Bye-bye. Taki ng badzi. Apat yung mong ati Florme? Pa-picture lang kang kusnuto ni mong bugan. Uyab ko nung ani Jake. Uyab ko Papa Jake. Hoy, nanguyap na day ka. Uy, jawa na nang hid. Jara. Nanang hid na ta ka. Ajaw ka uyab-uyab. Human ka jud. Kay tao. Tawa na nanguli na sila. Ang laki ana Bruno. Sila gay lagi tanaw matiil mga jangkaw. Ang dali ara nila kay agira man sila. Bye-bye, amping mo. Amping. To na guys, ang uli na sila guys. Salamat ka kay ninglaag sila darhi. So nagkakita mi sa mga pag-umangken. Si Clyde, Zia ug si Bibi ninyo. Si Bibi ninyo mapasay mo pagkita dito sa kat guys. Kamon ko ilag-lag tog luway. Busy na kita sa kinabuhi rong panahon na bitaw no. So nakita na silang Dalton, moton laag sila dar kay gusto pa sila kitang Dalton ug ni Flora may sa personal kay di may lang silingan gusto makakita. Salamat pud ni Kuya Jay kun ni Ma'am Delia sa ilang pag-ari. Kalaag na yung taon sila dares. Alicia, bitaw nakalaag pa sila sa una guys. Salamat kasi sa pangarhi guys.